Yan, oh. Apo. Apo sa kang lang aro din nagtugtog-king pa dating alakay. Ay, sus. Datan, ito ka ti apong, ha? Apay ni Lola Basyang ay. Ate ka apong, toy. Ito ka toy. Ay, thank you. Thank you, palangkang. Pinalkang apong. Dati tiwong konakon kahit. Sumati, baga ni Basang. Bayan nyo dadya nga bagat Basyang, tadi na mo ti talablabi din na dadyay. Palangkang ka ano? Pinalkang. Ay, pinalakang. Kaya kumanya ka blawan din nagturog. Agoray kayo, hangko pa yung baga nga kumaplaaw kayo. Aya. Ang pakamo kayo pa no sinno kayo. Yan. At data yung tenti programak. Programa mo nga, palangkang. Madi, rayaw ni Ilocano. Ay, rayaw ni Lucano. Wen. Ala, kumablao ka na lolo Bansyong. Kablawak man, dagiti suamin na po nga taga Tinay. Jay. Baryo medya Dumagite. Dumagite City. Kan kasama dagiti taga Tanay San Antonio, Kawayan. Dito ayan tayo tata. Nagmayat. Kan dito ni Tagaran. Dito ayan ni Ribintor. Ribintor lagmay. Ni Apo Palangkang. Pinalkang. Ay, pinalkang. Kunak no palangkang. Kundi tanay ni kahit mo kablawak ti kwan. OFW yawn. Damdama. At dapat kasla nakita kay gamin GSM tatay. Ay, SM ko na. Wan ki saka kayo mo. Saka nakabaag kayo tatay. Bag ko na. Wan. Ang habag daday. Kanya nga eh. Tapis. Ay, tapis. Apa niya kinuhayo dyan? Adamot ti nang sitakan niya tatay. Wan, tama pa anak kumagumatang ti kanini rambutan nga aso. Ay, kadwa yung orja aso tatay. Wan, ni rambutan. Wala am sitsitaan na kayo mo di Wan. gwardiya tatay. Niya kung kunana. Kuna na, bawal ka no ti sumrek ti kwa. Senior ti citizen. Kunana na yung gwardiya. Wan, kay kunak apa di nakmaangot kuna. Kuna di gwardiya. Siya. Ay, kunayo. Kuna Okay. kasla 5 pa lang ti angot ko. Kuna 5 taon. Kuna. Kunayo. Wan. Kuna di gwardya. Kuna di gwardiya. Lakay kayo na ama. Kuna na. Ay. Kuna di gwardiya. Wan. Kasla 5 pa lang taon ko. Kunak mo. Tanay. Nakaangsiga. Kunak. Kuna di gwardiya. Kunak. Ay, kunam. Nagrikat ka katong tao. Palangkang. Umano ka man dito dahil saklatan. Ay, madi. Programak dati amang. Ay, kunak man. Ala. Singarod. Ala, kumablaw ka nga ro dun kadagiti OFW. Simre ka kijayan. Inpilit ko simre. Oo. Nagtartaray kami. Oo. Kinamat na kami. Oo. Gwardiya? Madi, di asok. Aso. Oo. Di nangarod kahit nga panawak. Oo. Aso. Madi, di gwardya. Na. Tata, anya na pasamak. Di naanog ko Aso. Di gwardya. Apahan na makatumtumpong amang. Tabag kalin namutan. Sino? Gwardiya. Di asok. Ja. Wan. Tata. Salit kit daday. Sino aso? Maday, di gwardya. Di napastikan ti tao. Amo na nga ron nga. Gumata nga kumati gribi DSM. Kaya dyan na kayat. Gwardiya. Di asok. Di mga ni DSM. Naloko day. Aso. Di gwardya. Anak nakatumtumpong king kaamang. Wan. Ala. Bayam tayo nga istorya, total adakat to yan. Ay. Kumablaw ka kadagiti OFW, nala. Kasakbayan nga kablawak. Adaman tikat kung ibagaking ka. Palangkang. Pinalkang. Ay, pinalkang. Anya ka na amang pansyo nga na yan. Kumustamot nga, adumot lang ti kwan. Adot asawa mo. Katagtagari amang. Apay. Manggagda. Awan ta asawak. Ay, awanan. Dajay abroad. Ay, abroad ni bakit ko. Di maisa ako na. Awan. Dajay abroad ni bakit ko. Ay, aya. Kaya,
apay kasi sa lodsod mo amang. Apay. Apay bagam nga ado asawa kaon. Damag ko ket. Kwa ka kano. Ado kano ti na chicks mo kunada. Awa. Awa. Ta nakasisikat ka nga minin di dumagite. Nakaw. Palangkang. Sinal ka. Ay, Uston salang at ako man ni Lola Basyang tatong patong-paon na kamanoy. ay, ibatik dahil nga kasising ko. Naku kahit nga pagsauwi na ti programa nga nakasiksikat. Ay, aw ni Lucano. Oo. Usto. Ngam hanga dapat nga ibati yun ni kasinsin mo. Apay. Isula mang kibkibin kin ka ditang dalan natay may tapilok ka tadalan ta baston la tay gumaw. Madimit lang ti ugali di nga kasising ko. Apa niya ti ugali na. No, may patiklibak ko man. Iduron nakpay. Anak ang arayatay. Saan? Nya Sana unay. iba ka nga kakaasyak pa'y kano. Tanagasgas man dati po tagong ka. Una yun nga Basyang datan. Nya ko pabraan na nga tatangay. Adaya. Aga-aramid man, di tagila ko na nga, tinudo ka. Amom ni kasinsin ko nga basang. Si paglengan na day, puro tinudok. Iso nga recommenda kitam ribintaw, apukaw. Kagura na nga recommenda titutan sa dog. Tama sa pawan, dela ko na nga tinudok. So nga, patpatsim da nga basang nga man. Ado, ti utang na jayam ya jay. Ay, Tanalugi, suna jay pa. Linla ko na nga tinudo. Among na apay. apay. Ibagak ti amin ay dawan mitsuna. Oy, basang. Ipudno kung tinabuyok nga ramin baon. Anya. Among nga main. Tanda kaya't dila ko na ata. Anya. Hamo nga giniling nga bagas ting tira na. Anya. Nagtipid. Anya. Nagala dyan ti power plant. Ipate pa na yung lutaw. Natay ikwati mapura nga iba. Asjay. Nakaw. Ako kay Taap. Ramananda ay madi ko nada. Hindi ko man nagluto man yung datay man labuk ti maisan. Nakaw. Akat medyo lugi imut utang kini kumarik nga sakati. 5-6. Luko mo dyan nga saka. Pinautangan mo ni Saka. Hello, kumula. 5-6, timpautang na. Natan, nakasarak na rin kita puma 5-6. So nga si ka, kumari saka. Managpautang ti 5-6. Kamuna, 5-5 mo lang. Tanokas la ko na tag 5 na, tanan ko na. Apo, so nga ni kasinsin ko nga basang, nga lako tinudaw. Amunay patpatsin daday. Tabakalakon na kanto kiti tinudaw. Labok ti mais, tid na. Kasla pinerperdiyo mo dyan negosyo na namang. Ngum naimas, tinudok na mo't lang. Ngum nakulbat. Nakusilpay na nadumata. Adang sakit na. Anya sakit na. Anya sakit na nga. Nakaw. Delikado mo lang karon sa sigan. No, nasa gamda dyan, bigla nakarako, minsan nakaitugtog. Delikado. Delikado mo lang. Kahit kung mga saon ta, amang, aji lako yung tutan sa hotdog. Ay, tutan sa dog. Kahit pumunti ka siya'y. Damaga man no kasano ti pinag-aramid yo ti kasjay. Ay, adda mayat dayjay ka siya'y nga tutan sa dog ni. Kami, adda dayjay tutan sa dog mi nga kwa. Nga datay na ada titutan sa dugmi nga ada extra power na. Ada extra. Kasano ko na? Kasano? Nga po palangkang. Pinalkang. Ribintaur. Ayun. Dajay at dugmi nga ada extra power na. No isubo mo.
Ada ti biglang rumor nga chis na. Sa balin sama din nga, Chis. Ay, iso. Ay. Kasla kwa. Kasla datay na naimas Naimas nga. Naimas nga chis, siyempre. Ay, kung naalagay. Nagkapsut kan, palangkang. Kung ano niya, di bagbaga yung cheese naman nun, Tada, iso nga gumatang kayo na apaw. Itilakok nga lako bikin ni palangkang. Apelin raman dang ita negosyo. Karaman ka nata, siyempre ti programa. Nausaran. No, sino ka? Gumatang kayo, tito tansat daw. Sino nga ita kiti mayat nga lakwam? Siyempre, Pero may gililikan na. nagatay na ikwa. Nagatay taga Switzerland. Nga kakana ka. Sinuda. Ni Joe Abalos, magkabawaksan. Ni Vivian Abalos. Abid Fante Rayaw. Ni Lucano. Nga kayat nansan di haddugan. Nga tutansat daw. Ni anak nga Joe. Joe Ramos. Gumatang ka Joe kanakan ti tutansat daw. Kani apukok nga Dina. Balasang padaday. Kaya't namot ka nga ramanan. Tekon ko na nga tutans. Tutans hotdog. Sa presyong. Madia. Good. Ni pay kwa. Ni. Sinuti na lipat Joyce Kakao yan. Ay, apukok na dyan. Sa muluklukon na dyan, ablatan na ka. Apukok? Apukok. Hanan sa mo kaya titutan sat daw. Aman. Nahilig. Kaya na. Apo. Adamit segway na ka. Ay, kampay, giveaway na. Sigwawan. Ada giveaway na. Hanga si Guelo, apong. Ano ngay? Giveaway. Ay, Kung giveaway. Gun, apong. Damok lang amin take it away. Ikaw pa yan anak ko lang. Tinig ko. Giveaway. Giveaway. Way. Giveaway na. Ni kapo ka nga Joyce kakayan. Kaktidwa nga tutans. Presyong abot kaya sa size na hindi mo kaya. Tutans hotdog. Kat ada pa'y di kayat ko nga ikwakan nayo. Ada ti kayat ko nga ibate kada kayo nga sarita. Nyamay. Ano dyan, lolo bansyong? Kita ma, ti segway. Adinggam. Nya. Budburan mo ng bagong. Ano yun? Ang linaga kong talong. Budburan ko ng bagong. Ang nilaga kong tarong. Anyati makunama. Nako, Palangkang. Pinalkang, apaw. Ay, pinalkang. Wine. Ribintor. Rebentor, hanga ribintor. Ay, pasensya. Kanta na rin at idila kaon. Ala, katne na, anya pa, ada kaya kyo pa kablaawan? Ada kiti, kwa? Basta. OFW? Anya garod kablawak ni kanakak nga Vivian Abalaos. Ni kanakak nga Joe Ramos. Ni apukok nga Dina. Duminsel. Di balasang? Wan, balasang dayday. Kireto ka kung damot naman ang asawa mo. Saan? Kini. Sino dyan maisan? Kini apo ko nga Joyce kakayan. Nga kakdanda matidwa nga tutan. Presyo nga abot kaya. Sa size na hindi mo kaya. Ang customer, kada kita ni... Ay, ni ko gayam. Sino?
Apo ko nga Emmanuel Bacane, dita na kwa. Kita madapagam na mo nalipatan. Kang kandote tutans. Apo, tayo pasarabong kinibak yung mga tilisa. Ken customer ni Stewart. Di una stated mo. Unas, titig ko king gate, padapil mo. Ana, Ay, lolo. Alikabil mo, amin nga pinagkablao mo, tani pumakadatan. ay, word. Kahit kastaan, tamabisina kaon. Alawon, lola. Katkatawaan na kamo ni Kwa Clarissa Bulan ni Ay. Apo ni Lola Basyang. Ay, basang. Kasinsin ko nga, basang. Ay, naibagakaon nga, titinudok mo katatatangkan. Pasensya ka na. Nakusal. Nakusal. Dapat din sa balt ni Ricardo na. Kaya muna. Asukal, di pag-isawasawan na. Nangay. Bitsin kaya. Di na bitsin naging taon. Ay, nagbula-bula mo. Tama, hindi na. Sa luko mo dati, basang. Oo. Pag-aabayin na mo, asukar ka na bitsin. Na minsan nga raw, tinimplahan ng lakay na. Kay, akit nagreklamo ako na nanganak bayaw. Ko na. Dandanak na tayo. Kapahay ko na. Kay, rin naman nakte kapik tayo. Tamok ka tayo. Mawawak pa nga raw. Nagkapi ko na na. Inigop na ka no. Anya tilawaan na ka no. Naglablabo tabtingiwat na. Dani nang ulsapay. One. Naloko mo Duakot Sara, mga bitsin, ting kami lang. Nakaw. Mawanin Patayin mo ni Herbaso nga lakay mong kunak. Okay. Ito oras tayo kakabsat. Kada dapat may 1 minuto. Ala. Kada Kumanta ka man palangkang. ay si kamang kida po Lolo Basyong Bansyong ta iliwon dagiti ko atayon niyo. Dagiti followers tayo. Isuda ka dagiti ka anak ni ni Madam Bibian Abalos niyo. Ala ko na na. Dito yan Uncle Marvin. Ha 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 ko na Uncle na. Basyo ko na ba? Apay Barbin. Ay wag gaya Uncle Bansyong ko na na. Bansyaw. Mabay nga nakastati. Bagam. Saka ni Dina Duminsil, di balasang nga. Kaya po ko. Balasang nga po ko. Kaya't nang tutitutans ka ta. Ikak tutitutans sa dug nga ako. Parami na tuti ko. Oversize. Uray, presyong abot kaya sa size na hindi mo kaya. Parami na ka tuti oversize. Kang ka tuti talo nga tutans. Tutans sa dog. Kinkastamot ni kanak nga bibiyan. Tamahilig mo ita, dog sa ta. Dati tender Jose, tutantsan. Madinti tender Jose, tapo. Paminsan lang ang sakmo, lawanan. Ala kakabsat. Maudi na po nga bilang. Kumanta ka dati, Dati mo no? tinapot ipagpakadaan ti programa tayo na pauluan. Programa ni Palangkang. Pinalkan ko ng lolo. Ay, pinalkang. Kung ano Palangkang. Bastos. Rayaw ni Lucano. Bastos. Kumanta ka no apo ni Lolo Ay, Basyong. sampay. Pensyong. Sampay lang. Saan ko pa ay, ada kanta ko. Anya. Tinggam. Pinangalak ni Lulam dati day. Nga, Lulam nga tiryang. Sige manggaro da Lolo Hindi Basyong. kinantak. Kuring-ring ko na palang tigitarak na panan. Sige manggaro. Padasik man nga pindutin na tayo kwayaw. Makinista. Wan apong Basyong. Sige. Sa bali uni na. Ay, kanding gamta, kantak. Sige. Ngam basit lang Kadwam. Basit lang pa lang tato no malim taon. Sige nga ron Lolo. Crazy. I'm crazy. 14 para 15. Aja lang tamu kaon. Palangkang.
Alawag kakabsat, kat na yung bag-apo nga malam tayo, dahil tayo apo nga na imatangan ni Lolo Bansyong. Kadwak apo isuna tatta ni Lolo Bansyong, kan kastamot apo ni Marvin tatay, at tatay ni Marvin. Wan. Kita, agsubli kami to apon to no alas 2 nga ginggana kami manunti alas 4. Alas 7, tirabi ay. Ay, madilulaw, maday. Ay, maday. Maday. Sa bali aja programa tayo nga dadya. Sa balay. Kung Sa bali. no, di alas, Nako, dati alas maday. 2 ngayon ka na alas 10, tirabi eh. Magaw-agaw man yung eksena dati nga lakayan. Ate kung kunakong kahit. Katsapay ko ma. Kita. Tadi yung liplipatan din mo tibiyang. Oh. Agtal na ka lolong. Pumakpakadatan na eh. Ay. Tanong masiraan ta dati programa tayo. Ay, sarata yun. Uy. Ilak tayo. Mati agsublitan to pa no alas 2 ginggana alas 4. Ay, kadwatan to kuman ni kasinsing ko nga basyang ta. Ibagak man, ti pa nang lukloko na, kadagitilinak mo na ti tinudok. Matay kan siyang palangkang. Pero may pampamayam kini Lola Basyang. Apay. Una ay sona ni matay kano tilik manay. Ala. Kasi siya ni kuyog mo to, ti agas si Rayo mataman. Tay tinaltal nga sila eh. Madi. Agre-ripak-ripak dagiti tuming ko. Ala, kastan kakabsat, kat na yung bag nga oras tayo amin. Kumanta So, ka pa, kunak, may isa lang nga kantaan. Awan ti kantan, damdaman to, tani sobran ni, Ay, sobra ti oras ba? Sobra ti oras tayo. Alam Ang subli kami apon to no alas 2 ti, alam, maging gana apo ti alas 4. Mapanak ka rin di ko sinanda, mabisbisi na ako. Ay, apaw. Apo dati, Nag-iimas makaringor. Ala po, kastan kat, Nag-iimas tayo, bagis ti baboy nga, si anawa Dayaw. pa dati ni Lolo Bansyong. Kastan kat na yung bag nga oras tayo. Babaya, apaw. Baba. Alang nga rin, apaw, kay Dani.